Naa lang ko diri sa akong area, mga idol, nara. Nara ko nag abri puno sa akong area. Wala ko ka tabang kay naghumol kog mga habol, duyan, ya, magamit na ako kay ugma sa kadlawon, larga nami og talikod, siyempre kung asa tagi panganak, balik bakasyon dito sa itong lugar. Ya, kay naa po ko'y na-miss dito na ano ba, labi na sa daplin sa dagat. Anang muagi ng barko. Nga dito kay atbang mo to dito dito, ano, agyan ng barko yun, no? Atbang Ah, Digos. O atbang sa Digos mo nang Talikod Island. Naa jud ko'y mingaw dito na ano, part sa dagat kanang agi sa barko. Ana, nya nami sa daplin nga laylay mo kay na yun, dagko mga akong inang barko, yung balod na dako yung balod na mao na among day bay ambak ambakan kay dako kayong balod. Ambakan yung langoy mao na. Mao na kaugma ipakita ra na ugma sa hapon pakita ra nako. Sabi kilaw didto, kini akong uyuan mamana man ni. Mamana. Na nakatod pa sa mga bangag dito sa mga kuan nyo, kugita. Ano sa to sa bangag sa mga kugita dito dati. Taga mo dito kakuha dyan ni kugita. Taga tiba niya sa bangag. Siguro dugay-dugay na po niya wakatog talikod, mga ulo na po katuig.